live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. Yeah, about to see it shine, 'cause we're golden. Oh, may adlaw sa tanan. Karon di mo na sa tag video bahin aning new order nga Binance. One cancels the orders, cancel the others. Kani siya mo gini ang ginahulat sa uban ug mismo ako gilat, pero disappoint ko gabi kay margin ra ang pwede magamitan ani, but pagka karubuntag okay na naapil na tanan ng ubang altcoins na naingan niya order sa. So ato ning sampulan i-explain unsa ang paggamit kay indot ni siya, pwede ta magbangil-bangil ani. Tag indot dire siya makita no. Gabi man good once ang imong gamiton kaning na margin na M kaning available margin trading, ingani ang labas yani dire kang kapili. Pero pag dili margin like kani ingani ang dagway gabi wala ni siya direct pero na tamang stop limit kani wala pa ni unang karon pagabuntag check na so wow na siya karon sampulan na to ni kani ang OCO combination ni siya sa stop limit ug limit. Dati man gud ang stop limit igor ra siya magbangil mag-asa siya dapit. Karon ang kaning OCO nindot ni siya kay combination sa stop limit ug limit. Pasabot pwede na to madungan ang ato ang target percentage gain o cut loss na to. Pwede na to siya madungan na. Dati ang stop limit is bangil-bangil ra nana ra dres taas bangil. Karon kani nindot ni ato ning basihan una dirita sa gabi naka-execute na ko ani, tested na siya. Wala na ako nag-video gabi kay katuloy ko na sad ko igo na lang ako gibutang diha atas kawaan ng Diyos char na hit ra pud siya. Pero kita na to na ako na explain or karon na lang example ani sa ETC ang ETC tara kanis buy ko 690. So akong gibuhat ato ta ETC so gingana na ko siya no. Nakabay man kong 690 tara gabi ako siyang gi baligya, gusto ko siya baligya sa kuan, gibaligyan ko siya gapon gisito siya gi 724 mag-target ra kog mga nasa 4% kapin. So dire yan ang click sa 724 ang akong price limit. Karon mao na ako ang normal nga kuan na dire. Karon di po ko gusto nga if ever mo ubos siya sa resistance nga akong gikuan nag-cut loss po ko mga sa 3%, ako siya ang gibaligya og 3,000 na para di malibog. Gusto na ko mo hundong siya 665 mo na akong cut loss na if mo abot ana di mabaligya siya, so okay na. So dara mo sa niya tong lantaw na ang ato ang bantayan. Ang 665 mo na ato ang cut loss dire. Tapos 690 dire ko ang buying price na ko mag-sell naman ko. Tapos ang 724 mo ni akong take profit or gain target percentage gain. So karon para mahimo na siya magbutang ka sa stop nimo, magbutang kag trigger point para sa imong 665 nga mag-condition ka nga once mo abot ang price og pwede kaya po na to
parehaon 665 na pasabot ug mo igo sa 665 diretso sa kahalin sa 665. Pero base man good nga igura ko hiton ba wa kay allowance gamay, so akong gibutang dira is 670 ana. Tas tok amount nga akong gibaligya dire dara man to dara 15 24 dire nga na siya, nga na ang setup. So gisale na ko siya, so nahitabo ang nabutang dire ang save ang pasabot yan ha, atong pasabot aning stop 670 o 665 pasabot na niya. Once ang presyo mo baba, maabot siya og 670, makakuha na siya, ma-sell siya sa 665 kay trigger point raman na siya. Trigger point raman na siya. So karon pag sell na ko na, duha ang mag-atang. Dire mag-atang. Ang isa sa ubos, ang isa po dire sa taas. Wala na siya. Dayon, pag mata na ko ginang buntag, nahit ang ako ang either sa duha or 665 ang ma-trigger, 665 una or 724, either sa duha ang maigo, mag-execute na siya trade. Hali na siya. And pag mata na ko ang naigo, isa akong target price which is 4%, so again ko 4%. Ang nahitabo kani siya 65, wala na siya, mahulog siya, mabutang na siya og expired, like dere makita mo ginato ni Jara. So limit maker na ko, nahimo siyang 724, nabaligya na ko sa 724 filled. Tapos ang stop limit na ko is kani 665 expired. If ang 665 po ma-hit na ko, ang kani akong limit order na 724 po ang ma-expired. So ana na siya. And then dirita sa side sa moto sa sell ha, sa sell, tapos dirita sa buy. Kani sabtan na i-execute ta ni ron. Ilang ta dire 170, wow, 170 na. So dirita sa matic ni ganahan to matic ron. So dara ang ato ang resistance karon is 177. Dayon kani once ma-break ni saka na siya, but once ma-test niya ang resistance mo balik na siya na di ba? Then if ma-break, mag-uptrade na. So karon di ka gusto nga maulahay ka sa sa pag-asaka niya, uptrade niya, mong buhaton, mag-atang ka dire sa lapas sa 177, like butang ta lang 179 or 180 ba kan paliton, and then pwede po dire ka sa ubos atong buhaton ana dire video po yun sa comment. Thank you. So karon ngani atong normal nga buy price kani siya sa stop limit ni siya nga side tong gina na, tapos katong gusto po ka nga dire ka mo palit sa pita if maubos siya itan mo man gitawag na tog support kani dire na pita ron mo ito support kani mo 25. If gusto ka dire ka mo palit kay murag na nanggana naabot sa paglitok na nagana sana maniguro ka nga if dire siya mo igo sa mong support then mo balik din sa yang after siya balik pwede ka dire mag-atang 128 mo na itong normal nga limit order, di ba? Limit order na to kaya kani 169 ang price ron, gusto ka dire ka mo palit na bit sa 139. So well, dire ka 139 kana 139, tapos pila yung palit 100%, tapos buy or itong talang dire ko sa 165 lang, 165
165 kana muna limit na to. Dato 50% lang or buy. So nara dire imong order. Nara gatang. Ito yun, gusto man po ko nga kung mula pa siya sa 177 palit po ko kung ma-uptrend na siya utang talang 180 pwede duhaon na to ng order either of the two na dahil na mahit so karon itong buhaton cancel sa nata na itong buhaton dirita sa OCO karon ang ato ang 165 more kaya kung to dire sa price sa limit 165 karon dirita sa stop limit okay, combination ni sa duha atong ibutang atong i-condition kay 180 man atong gusto paliton ani pwede na to pwede ra na to butang ato drag 180 tapos 180 lagi apon kay ang stop man gud mo ni ang trigger point nimo mo ni mohatag og condition ni mga if maigo ani ibalik pagbaligya ani presyo ha ana siya or pagpalit ani presyo ha so na pero gusto kag naigap gamay para either sa tunga-tunga in between siya mahalin kay basig igo ra pod di pod igo ra pod i kuhiton tapos mo ugsok na dayo balik so pwede na to siya i-condition like 180 tapos balik ka sa 183 dapit so ana tapos execute ni para pa sampulan so nga na to condition ha buy na to pak okay so mahitabo nakay order dire tara nakita na to nakay order sa 165 which is dire tara and then napo kay order dire sa 183 karon asa anang duha ang una maigo maoy ma-filled ang isa ma-expired so mahitabo si mong order murag balik duha tara duha siya dungan siya diba dungan siya if naay mahita na ito sa duha mahitabo ana ma-expired ang isa para ani ma-expired ang isa ma-filled ang isa so mo na siya ang OCO ano na siya gamit kay ni siya sa tanan ako sige mo ko gamit og stop loss gyud kay stop loss man gyud stop loss is life trader is kan man gyud ang tan-aw sa trader is a risk gambler's game siya sayings dito so muna importante dili kay magpakaaron ingnon ta ingon tag dita mag stop loss sa magta stop loss mga mga professional kayo kita tanaw ang pag-agarata so lang muna sakto kani the best kani good thing kaning gihimo sa Binance now and naapoy bagong news sa Binance nga mag-apply na sila, working on it na sila ng fiat. So, ang Bitcoin, mga kuan, parisa na lang fiat currency like USD o sa padiya. So, good news na siya. So, mag-imorya mo video ana. Dungag kaalam, sa karon kanilang sa sunod na po, line tutorial na po na itong ipang tudlo, mga gagmayng, mga strategy, mga nag-kuhit bitaw sa trading view bitaw. Ato na hisgutan like kanin sa Fibonacci basic lang gud mga Elliott waves na dire so ana lang ingana chuchu sunod na pud na video na to karon sa kanilang kay importante kay ni masabtan niyo ni kay pinaka the best video siya hindi siya shout out na lang po di ay sa mga miming sa mga bayots Joey sabaan sa groups sa Telegram sa Facebook o na sila mga ni Madam Christy nga fan kay stop loss daw lang kanang mga kaninduha pod ka si Ronel ug si Stephen nga holder nga dagko kay BTC enjoy kayo bibo ra pud biya lang ang trading no di lang to ma-pressure isa po na sa ato i-control ng emotions nato nga mo gain man ta or mo loss same ra atong emotions dili ta mapadala og ma-overwhelm malipay tama na madaog kung malos pud maugsok kalma lang kayo
Kalmado gyud dapat. Maro to. Thank you. Really means to live life golden.